nag-inom-inom ang mga batanon, mapungan ba nato ang mga kabatanunan kung manginom sila? Natural naman siguro na. Diba? Isa pa, badlungon mo sila nga ilaha man tong sariling kwarta. Wala tay katungod nila nga mubadlong ta pwede mo ingot nga dili magpalabi. Di gyud na tinuod nga gisakay daw namo sa van, which is lahi na ang amuang gisakyan pagpauli. Ang sakyanan sa usa ka politiko gigamit namo siya pagkuha lang sa mga kabatanunan. Mao lang to siya. Sige na tinuod nga kuan, kaya ako pud biya kuan. Isa pud biya ako nga kuan nga wala gyud inom atong na time gyud. Dagan yung kami nga kuan na to mga batanon di ko nga wala na inom. Karon pinaabot naman sila sa punto giadlaw-adlaw naman nila balik-balik ang mao nga isyu. Tapos naabot pa gyud sa radyo. So mao to siya nga nakauna-una mi nga siguro tubago na nato kay abi pa lang tinuod nga ang mga kabatanunan gitun-an na mo paghubog-hubog. Wala may problema na mag-issue sila basta nila pud personal kayo no kay kung personal na pud kayo kanang pagpakaulan na pud sa kuwan di na pud na maayo no so di na pud siya pwede ignore kung ato kuwan personal na gid kayo. Wala may problema O ato. katong Isip ako ginikanan lang usang na dito nag asi sa ilaha. O katong giingon nila nga usa ka politiko kay naa may nakijam nga politiko dito sa amuha, neglaag lang to siya. Natungnan nga naami dito, inubanan sa iyahang mga pamilya, yung pamilya mismo yung kuyog niya to sa Jose Paulo. That time nga participate ko ato nga time nananggid ko sa akong ginikanan nga kuyog ko dito kay makibanding ko sa mga batanunan o pagduha-duha ni sugot akong ginikanan og moto na nakauban ko dito o bati kay paminahon kay damay ni ang barangay namo sakit kay sa mga kanang lain kay sa among buot ba nga kanang like for example naami dito yung mga barkada nga maingon nga taga barangay Gunga amo na sila katong kuan mawilnon among kuan nga kusog na sila moinom so bati kay paminahon isip nga usa sa mga batanon sa barangay Gunga nga mo na ilang pang istorya mo ni mo na o katong nag-report punta ma-realize ni mo nga dili to mao imong mga ipang istorya dito o punta makuanan nimo ba nga nagadiri pud ka nga batanon pud ka kabalo ka unsay dapat unta nimong buhaton bago ka niadto sa station bago ka mag-report o kuan bati kayo. Ako isip ginikanan ang mga batanon gipanami jud sa mga nga mukuyog sila dito sa kuan. Gitugot pud sa mga ginikanan nga mukuyog usapog ko nga mismo ni sugot ko. Usapog ko dito nga ni kuyog nag-assist sa mga batanon. Nakita na ko ang suporta ato sa barangay council o Guma na po dito ato na time. Dilingon ato ang Tagalog Ilimnon. Dito is nakita na ko dito nga amot to manggani sila. Ato na time. Isa pa ko napakamalan ato nga kusa na siya. Kuan ba na siya kanang politiko ba na siya? Isa ko sa pagkakapagamalan pero wala ka na siya kay pangayuan ko pero wala ko ato ka time kasi wala ko na nakahatag ato na time po. Pero kay kita mo ko na ko is a willingness sa batanon nga ni kuyog ato na time, ang eagerness nila ba nga mo go out dito ba mo mag-socialize lang ang purpose. Dili ingon nga ang politiko ang nagdala sa ilaha. So dili ta pwede magdugay ani nga isyu. So kani akong pinaka katapusan my last and final statement sa isyu anang pipila sa mga batanon sa Guma kalambigitan gihapon sa maong isyu o atong isgutan pag-usabon sa nga isyu ni. Pag kini di gihapon nila matuhog, pag kini di gihapon nila masabtan ay ambot na lang. O ang mga katawhan ay magbansay-bansay kung kinsay mas insakto nato. Okay. Girespeto na ko ang tubag ninyo para sa mga pipila sa mga batanon dinha sa barangay Guma. Inyong gitubag ang akong isyo, ang akong pangutana, girespeto nako ng inyong tubag. Kanang inyong pagka-leader as mga batanon, maayo gyud na no para nako mo nay nindot na naay mga leadership maningog. Mutubag kung unsay isyo, mo depensa kung unsay isyo. Okay? O kana para nako wala gyud ay problema nang motubag ta kung unsay mga isyu nga para ninyo angay nga tubagon.
Itubag naman ninyo, nananghid mo sa inyong mga ginikanan, okay, fine. Kay mo man ay ako pangutana, gitubag ninyo nga nananghid mo, o kamo ang mas nasayod ana. Bisan pa man doon ay mga nag-chat sa ako, nga di na lang nakimudako pa manggod o gato paghihapong paladman, nga naay minor, nga nasuko kuno ang ginikanan. Okay? Kung mangutana mo kinsa na, pwede na ko sa private na lang, ipahibalog kinsa na. Kaya na may nag-chat, lisod mapug kayo, dili na ko na isulti. Itubag nila na mga igsuon, ang atong mga pangutana o isyo, batok anak nga isgutanan. O ila pong gitubag, nga ilahang kwarta ang gipang palit. Atong mga ilimnon, mga pagkaon, anak nga nasampit na imnanan. Mudawat man tagong sa itubag ba? Mao man ay ato nga tubagon. Okay. Dawaton ako na inyong mga tubag. Apan, ang gisigi na magbalik-balik nga pangutana, pinakaugat hinungdan sa maong isyu, wala man yun ninyo isguti, oy? Wala man yun ninyo tubaga? Kabalo mo unsa na, di ba? Ang Save Digos City, kana man lang. Kumbaga, kung nakomentaryuhan na to ang inom-inom ninyo din ha, nadamay na lang na, kaya nga naman, akong i-mention si Yen, ambot ikon sa kapitan, sa Barangay Guma, sa iyahang post, nga nagpasalamat siya, ato nga time, nga gitagaan o panahon niya maglipay-lipay ang mga pipila sa ilahang mga leader sa mga youth dina sa Guma. Wala ko'y problema ato. Kaya nga naman, ikapila na mo kasi balik-balik kung nagtanaw lang sila, kung naminaw silang tarong atong programa na ko itong kanus atong nag-imbitahan ako si Yong Akyo, anak sa kanhi kapitan din ha sa Guma. Kung naminaw silang tarong, gisigi na magbalik-balik, na kung kanang inom-inom lang, kanang banding-banding lang, wala gyud mi problema, anak. Ha? Sa katong pag-post ni Yen, wala gyud to'y problema, kay natural gyud bitaw na tinuod ka ng mga magbanding-banding. Bisag kami, natural gyud na. Asa man ta nabikil, asa man nag-ugat ang isyo, sa pag-share. Ha? Naay nag-share, gibutangan og caption sa iyahang gi-share nga Save Digos City. Naay nakakapslak nga Save Digos City. Okay? Nasabtan ninyo na, gi-share ang post ni Yen. Dito sa nag-share sa post ni Yen. Save Digos City, o niya ang ubos, mauto nga activity, no? Imnanan, inom, murag ka ng questionable or ka ng wala matunong. So atong gipangutana, nganong i-save ang Digos? Simple question, mga igsuon. Daway manulti ang mga leader diha sa mga batanon sa Guma, makaingon yung tag, naa sila'y bright, pero nganong dili magyud nila masabtan ang point. Ang pangutana, simple kaayo, naunsa day ang Digos nganong atong i-save. Kana man lang to. Tungod kay maunay caption sa gi-share, maunang nadamay itong inom-inom. Pero nganong diri man ta nag-focus sa pagtubag sa inom-inom nga igo man lang nadamay. Sa Save Digos City ang akong gipaabot nga tubag. Usbon kog balikon, this is my final statement and last statement ani nga issue. Kung di pagyud mo kasabot, ambot na lang. Ang simple question, unsay i-save sa Digos City? Naunsa di ay? Para makabalo ang katawhan, labi na ka ng naamang yun mo yung mga supporters pod, para makasabot po rin yung mga supporters na unsa day ang Digos, kay ningon man mag-save Digos City, ayaw ingog matter lang na, or just a term. Nganong magkaingon man tag-save Digos City, but pasabot, na nahitabo sa Digos, di kay mingon wala ra. Wala ra man di ay, nganong mo ingon mag-save Digos City.
Og moingon kag term lang na, it's just a term. So kay niingon man og Save Digo City, buot pasabot, angay luwason sa unsa. Mao man lang na ang atong kuan, oy. Usbo na ko ang pagtubag sa mga batanon sa guma, mga pipila, ka mga leader din ha. Okay ra kay na sa ako. Mudawat yung kuan inyong gitubag ang atong mga pangutana, like ang ingon ko na nanghid bakanis mga ginikanan, ingon mo na nanghid ug uban pa nga mga tubag ninyo. Okay ra kay kuan na. At least natuldukan na. Pero sa pinaka ugat hinungdan sa isyo, mao nang nadamay itong inyong activity. O niya karon, mutubag, moingon lag wala lang na. Niingon gani kag Save Digo City no, niya wala lang. Kay niingon ka mag-Save Digo City, but pasabot na'y nahitabo sa Digos. Kay save man. Mura ragod nagkanang sa ospital. Huy, luwasa to si Kuan. Huy, tabanga to si Kuan. Siyempre, kisa may tabangon, naunsa day si Kuan. Na-aksidente. Himalat diyon, mao nang tabangon. Alangan naman kag, uy, luwasa to si Kuano, nasa ospital. Nya, pagpangutanan ni mo, kisa may nakuan. Mo ana ra, ay wala ra gud oy. Did you get my point? Kung moingon tag-term lang na, wala lang na siya. Okay ni, ug moingon ko, kanang imnanana na, hindi lang ko mag-mention pangalan, kani nga imnanan, nagaluto og sabo, og nay ng mga adik-adik din ha, nagsuyop. Karon, nay mo ana. Uy, anong moingon man ka nga nay nag-adik-adik din ha? Nagluto-lutog sa buwan ng imnanan. Yan moingon ko nga, ay wala ragod na oy. Kuha ninyong punto mga igsuon. Pwede ra data magtumo-tumo nga kanang wala na gyud sa kuhan ba? Kanang bisag layo ra kay sa kamatuoran, walay bisag gamay nga basihan, magtumo-tumo ta. Pwede ra din na yung ana, o moingon ko, kana nga imnanan, na ay nagabaligyag shabu din ha. O, nene may utanan ako, ano makaingon ka? Pamatud ina, ano makaingon ka na nga nanamligyag shabu anang imnanan na? Nya tubagon ta mo, ay term na nako eh. Wala ra gud na eh. Diba? Maorganay akong gipaabot niya tubag. Ang subo lang ani, kay ang mga batanon sa goma nga klarong damay lang sila ang murag nabutang sa hot seat. Sila ang nitubag, sila ang ni-explain nga kung totoosin, kato kung simple banding lang, just to enjoy themselves, wala gyud problema o walay angay nga tubagon, walay angay nga isplikar. Nadamay lang sila kay nganuman ang post ni Yen nga wa gyud tay problema, gi-share nga nagbutang nag-Save Digo City. Diha man na nagsugod ba? Kapila man nato nagibalik-balik. Kung anong ingon ana. So kung nitubag naman lang, giapil na lang po doon to. Nitubag tood sila sa Save Digo City. No? Save Digo City. Pero naingon niya, wala na. Dili manggod na. Usbo na ko, last na ko ni, pag once di gihapon ni matubag, ambot na lang ha. Kay daghan tag mga angayan pangisgutan. Bati kay na nga moingon lag wala, ningon gani kag Save Digo City no, nya wala man di ay. Di ayaw pag ingog Save Digo City kung wala man di angay luwason.